Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna, please turn with me to Mark chapter 16 verse 17 to 20. Apan sa dili pa, once again akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 16 verses 17 to 20. And this is what the word of God says. Ug mao kini ang timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Makakupot silag mga halas ug kun makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya didto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Mitabang gayud kanila ang Ginoo ug nagpamatuod sa ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila og gahom sa pagbuhat ug ilhanan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagdangat mga kaigsuunan sa katapusan nga mga bersikulo sa Ebanghelyo sumala ni Marcos, makita nato ang mga gamhanan kaayo nga mga ilhanan nga miuban sa ministeryo sa mga apostoles. Ang giingon sa 2 Corinthians chapter 12 verse 12. Ang mga ilhanan sa usa ka tinuod nga apostol gibuhat sa inyong taliwala nga adunay paglahutay pinaagi sa mga timaan, kahibulungang mga butang ug mga milagro. Ug nasaksihan usab nato kini sa Acts 5:12. Pinaagi sa mga kamot sa mga apostoles daghang mga ilhanan ug katingalahang mga butang ang nahitabo taliwala sa mga katawhan. Sa Mark chapter 16 verse 20, makita nato nga gikaluhaan og mga ilhanan og mga milagro ang pagministeryo sa mga apostoles. Mark 16:20, ug sila nang gawas ug nanangyaw sa tanang dapit. Samtang ang Dios nagpanglihok diha kanila ug gipamatud-an tinuod ang pulong pinaagi sa mga milagro nga nahitabo. Now, gi-suggest mga kaigsuunan nga isa sa mga rason nga nung kining mga bersikuloha gilalisan gayud sa tibuok kalibutan, gumikan kay adunay mga theologians nga naga-insist, nagapamugos mga kaigsuunan, nga kini nga mga milagroso nga mga ilhanan wala pa matapos, nagakahitabo pagihapon hangtod sa atong kapanahunan karon ug normal kini nga masinatian sa mga iglesia. Now, kinahanglang mahimong tataw ta niini mga kaigsuunan. Ang apostolic office, ang opisina sa pagka-apostol, unique kadto nga opisina and non-repeatable. Dili na gayud kadto ma-repeat. But pasabot, wala nay mga apostoles sa atong kapanahunan karon. Kadtong mga ilhanan nga gisaad sa Ginoo nga mag-uban sa ministeryo sa mga apostoles, extraordinary gayud kadto nga mga ilhanan. Pero mga ilhanan kadto nga nakatapot sa apostolic office ug gumikan kay wala nay mga apostol, wala nay mga living apostles sa atong kapanahunan karon, wala na usab kining mga ilhanan,
mga milagro nga gipanghisgutan niining panahon. Pero before mo react mga kaigsuunan, do not get me wrong. Ang Dios makahimo gihapon og pagbuhat og mga katingalahang butang sa atong kapanahunan karon, pero dili na kini pinaagi sa kamot sa mga tawo, kundili pinaagi kini sa sikreto niya nga pagpanglihok nga matingala na lang kita sa mga kahibulungang butang nga gibuhat sa Ginoo bisan pa sa atong kapanahunan karon. Now, atong klaruhon kining pagka-unique, pagka-pinasahi sa apostolic office mga kaigsuunan. Adunay tulo ka punto ang atong pamalandong. Una, unique ang ilang qualifications. Pinasahi ang ilang qualifications. Ikaduha, particular ang ilang function, ang ilang katungdanan. Ug ikatulo, exclusive signs kadtong mga ilhanan, muhikap kuno sila, mupudyot kuno sila og bitin, mapaakan sila og dili sila mamatay. Kadto nga klase sa mga ilhanan, exclusive lamang kadto sa mga apostoles. O ginaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa. Unahon nato ang unang punto, unique qualification. Pinasahi gayud kaayo ang kwalifikasyon sa mga apostol. Gumikan kay si Kristo mismo ang nagpili kanila, direct gikan sa bakba sa atong Ginoong Hesukristo. Now adunay tulo ka qualification sa pagka-apostol sumala sa gipadayag sa Biblia. Kinahanglan nga matagbo kining tulo ka kwalifikasyon aron mahimong valid ang usa ka tawo nga mukupot sa gitawag og apostolic office. Una, kinahanglan nga nakasaksi ang ilang duha ka mga mata sa kinabuhi ug ministeryo sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa kapanahunan ni Juan Bautista hangtod sa pagkabanhaw ni Kristo ug sa pagbayaw padulong sa langit. Mao katoy unang qualification. Niadtong gipili si Matayas aron ipuli kang Judas mga kaigsuunan, kay gahikog mang si Judas. Mao kini ang qualification nga nahasulat sa Acts chapter 1 verse 21 and 22. Ang giingon dinhi, mao nga kinahanglan gayod nga gikan sa mga kalalakihan nga nakauban nato sa tanang higayon nga si Jesus nagpanglihok sulod ug gawas sa atong taliwala sukad pa sa pagbautismo ni Juan hangtod nga siya gibayaw gikan kanato. Kinahanglang usa niining mga kalalakihana ang mahimong saksi kauban kanato mahitungod sa iyang pagkabanhaw. Gidescribe usab ni Pedro ang iyang opisina isip apostol. Acts chapter 10 verse 39 to 41. Kami mga saksi sa tanang mga butang nga iyang gihimo sa dapit sa mga Hudiyo. Maingon man usab didto sa Jerusalem. Ila usab nga gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa cross. Gibanhaw siya sa Dios sa ikatulo nga adlaw o gitugot nga magpakita siya dili ngadto sa tanang katawhan kundili ngadto sa mga saksi nga gipili ng daan sa Dios nga mao ang mga mikaon ug miinom kauban niya human siya mabanhaw gikan sa mga patay. So mga eyewitnesses kini sila mga kaigsuunan. Usa sa kwalifikasyon sa pagkaapostol is that nasaksihan sa duha nila ka mga mata ang kinabuhi ug ministeryo ug kamatayon ug pagkabanhaw ug pagbayaw sa atong Ginoong Hesukristo. Si Juan usab, gidescribe usab ni Juan ang pinasahi nga kasinatian sa mga apostoles. 1 John chapter 1 verse 1 and 2. Unsa man ang gikan sa sinugdanan, unsa man ang among nadungog, unsa man ang among nakita sa among mga mata, unsa man ang among nasud-ong ug nahikap sa among mga kamot, mahitungod sa pulong sa kinabuhi. Kining pulong sa kinabuhi si Kristo ni. Ug ang kinabuhi na dayag, ug among nakita ug gisaksihan ug gimantala kaninyo ang kinabuhing dayon nga anaa sa amahan ug gipadayag ngari kanamo. Now, what about the Apostle Paul? Gidescribe usab ni Apostle Paul ang pinasahi nga kwalifikasyon sa iyang pagkaapostol. Gumikan kay nasaksihan niya sa iyang duha ka mga mata ang Kristo nga nabanhaw. 1 Corinthians chapter 9 verse 1. Dili ba ako gawas nun?
Dili ba ako usa ka apostol? Wala ko ba makita si Jesus nga atong Dios? Dili ba kamo ang akong mga pangabudlay diha sa Ginoo? Now, mahinungdanon gayud kaayo mga kaigsunan nga atong i-emphasize nga sila mga saksi uban sa ilang duha ka mga mata. Dunay mga Christians kunuhay karon, mga magbubuhat kunuhay karon nga nag-claim sila sa ilang apostleship gumikan kay duna kuno sila nakita nga pananawon, spiritual vision, nagdamgo kuno sila. No. That is not the qualification of being an apostle. Gumikan kay ang mga apostol personal gayod ug direct nga gituga or gi-appoint sa atong Ginoong Hesukristo. Personally, si Jesus gayod mo'y nagtawag sa iyang mga apostoles. Gumikan kay wala nay lain pang qualified nga muhatag ni ana nga posisyon sa mga tawo. Apostles are those personally sent by Christ. Mark chapter 3 verse 14 ang giingon dinhi. Ug iyang gipili ang 12 aron sila makauban niya ug aron iya silang ipadala sa gawas aron magwali. Luke chapter 6 verse 13. Ug sa pag-abot sa gitakdang adlaw, iyang gitawag ngadto kaniya ang iyang mga tinun-an ug mipili og 12 gikan kanila nga iya usab nga gibansagan nga mga apostoles. Acts chapter 1 verse 2. Hangtod sa adlaw nga siya gibayaw, human nga siya pinaagi sa balaang espiritu, naghatag og sugo sa mga apostoles nga iya nang gipili. So you see, si Jesus mismo ang personal nga mipili sa iyang mga apostoles. Ug mao kini ang nagapasabot sa approach sa mga apostoles niadtong ilang gipili si Matayas aron ipuli kang Judas. Nagcast sila og lots mga kaigsuunan aron ilang mailhan kung kinsa gayod ang gipili sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Matthew chapter 10 verse 1. They were able to affirm their office with miraculous signs. Ilang napamatud-an ang ilang opisina gumikan kay namugna nila ang mga milagro. Matthew chapter 10 verse 1. Gipatawag ni Jesus ang iyang 12 ka mga disipulo ug gihatagan sila og awtoridad batok sa mga hugaw nga espiritu aron abugon sila ug aron ayuhon ang tanang matang sa mga balatian ug mga sakit. Acts chapter 2 verse 43. Ang matag usa kanunay nahibulong ug daghang mga kahibulungang butang ug mga ilhanan nga nagakahitabo pinaagi sa mga apostoles. And 2 Corinthians chapter 12 verse 12 panggiingon dinhi, ang mga ilhanan sa usa ka tinuod nga apostol gibuhat sa inyong taliwala nga adunay paglahutay pinaagi sa mga timaan, kahibulungang mga butang ug mga milagro. So, tungod kay wala na may mga apostol sa atong kapanahunan karon, kinahanglan nga atong dawaton kining pagtulunan nga cessationism. Natapos na ang mga extraordinary gifts. Katong muinom sila og hilo nga dili sila mamatay, mupunit sila og halas nga dili sila mamatay kung mapaakan, mutapion ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo kini kadto nga mga extraordinary gifts konektado kadto sa opisina sa pagka-apostol. Gumikan kay wala na may mga apostol sa atong panahon karon, wala na usab kining mga miraculous gifts. Kinahanglan nga ato usab nga i-consider nga dili lang miraculous gifts ang ilang nadawat kundi revelatory gifts, kining nadungog nila ang gipadayag ni Kristo sa ilang dalunggan mismo. Sama ni Apostol Pablo nakig-istorya directly ang Ginoo kaniya. Ikaduhang punto sa atong pagpamalandong, atong tun-an ang partikular nga function sa apostol. Nganong ga tuga ang Ginoo og apostol, nganong ga-appoint siya og apostol mga kaigsunan, unsa man day ang ilang function sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Ang apostolic office adunay partikular nga function. Ang mga apostles gigamit sa Ginoo sa pagtukod sa iyang iglesia, pag-establish sa iyang iglesia. Ang mga apostol gigamit ni Kristo in order to establish the doctrine of the church.
mo ilang papel nga i-establish ang doktrina sa iglesia. Acts chapter 2 verse 42. Ug nagpadayon silang malig-on diha sa mga pagtulunan sa mga apostoles, ug sa panaglambigit, ug sa pagtipik-tipik sa pan, ug sa mga pag-ampo. Kinahanglan atong tun-an ang gisulat sa mga apostoles aron atong matun-an ang ilang doktrina nga ilang gilatag sa pagtukod sa iglesia. Now, ang giingon usab ni Pablo nga ang iglesia natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Ang Ephesians chapter 2 verse 19 and 20 nagaingon, mao nga dili na kamo mga estranghero ug mga langyaw, kundili kamo mga susama ng mga lumulupyo kauban sa mga balaan, ug sakop na kamo sa panimalay sa Dios nga gitukod diha sa patukuranan sa mga apostoles ug mga propeta, nga si Hesukristo mismo ang pangulong bato nga patukuranan. So foundation di ay magtukod ka og building, di man ka kanunay mutukod sa foundation. Pagkahuman nga imong gitukod ang pundasyon, imo na nang sumpayan og haligi og bungbong og atop mga kaigsuonan. Dili pwedeng kanunay tukuron ang foundation. Ang tumong sa mga apostoles, ang ilang function, pundasyon sila sa pagtukod sa iglesia. Pundasyon, mao nga ang opisina sa pagkaapostol wala gayud nagpadayon sa atong kapanahunan karon. The apostles were given gifts, particularly to the apostolic office, mga kaigsuonan. Mao kini giingon sa 2 Corinthians 12:12, ang mga ilhanan sa usa ka tinuod nga apostol gibuhat sa inyong taliwala nga adunay paglahutay pinaagi sa mga timaan, kahibulungang mga butang ug mga milagro. Now kining mga signs and wonders ug mga kahibulungang butang ug mga milagro, mao kini ang extraordinary gifts. Ug kini nga mga gasa nga extraordinary gihatag kini sa Ginoo sa mga apostoles aron ma-validate ang ebanghelyo ug aron ma-confirm ang pulong sa Ginoo samtang wala pa na kumpleto ang Biblia. Ma-validate ang mga apostoles nga gipili gayod nga mga mensahero alang sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga dunay mga extraordinary nga mga gifts at that time. Pero karon nga nahumana ang Biblia, na-establish na ang Christian Church, wala na ta nang inahanglan ni ining mga extraordinary gifts. Hebrews chapter 2 verse 3 to 4. Ang giingon dinhi, unsaon man nato pag-ikyas kung atong balibaran kining dako kaayong kaluwasan. Human nga kini unang namantala sa Ginoo, gipamatud-an kini kanato pinaagi ni adtong mga nakapamati. Ang Dios usab nagsaksi uban kanila pinaagi sa mga ilhanan ug katingalahang mga butang, ug pinaagi sa nagkalain-laing mga milagro, ug pinaagi sa mga gasa sa balaang espiritu sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Now, si Marcos iyang gimension ang mga extraordinary signs nga nag-uban sa ministeryo sa mga apostoles. Kini nga mga ilhanan mag-uban ni adtong mga mutuo. So sa ngalan kuno sa Ginoo, magpalaya sila og mga demonyo og mulayas kini. Ug magsulti sila nagkalain-laing mga pinulungan. Mupudyot sila og mga halas ug dili sila mamatay. Kung makainom sila og hilo, dili sila maunsa. Ug ilang itapion ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Pero basin og sa atong pagbasa sa New Testament, gituuhan ninyo mga kaigsuonan nga kanunay nahitabo kining mga extraordinary gifts? Dili. Talagsara. Kini nga mga gasa na batunan sa mga apostoles pero dili kini kanunay nahitabo. Talagsara gayud kaayo sa ilang kapanahunan lamang. Now, sa ministeryo sa atong Ginoong Hesukristo, daghan kayong mga demonic activities. Mao nga gipalayas ni Kristo ang mga demonyo, gipakita niya ang iyang autoridad aron ma-establish kini atubangan sa mga katawhan. Now, human si Kristo nabayaw didto sa langit, adunay mga milagro nga nahitabo, adunay pagpalayas og mga demonyo. Pero wala na kaayo kini na emphasize sa Book of Acts. Talagsara kayo na hisgutan, and after the Book of Acts, wala na. Aduna lamay reference sa tongues, pagsulti sa nagkalain-laing pinulungan sa Acts chapter 2. Wala na dayon. And then, aduna lamay usa nga na record nga napaakan og halas nga wala namatay, si Apostol Pablo. Wala gayud kini na sinatian sa uban nga mga apostol. So talagsara kaayo ni Acts chapter 28 verse 3 to 5.
Apan sa dihang mikuha si Pablo og mga sugnod ug gibutang sila sa kalayo, migula ang usa ka bitin gikan sa kainit ug mipaak sa iyang kamot. Sa pagkakita sa mga nitibo sa bitin nga gabitay sa iyang kamot, nag-ingnanay sila sa usag-usa. Sa walay duda kining tawhana kriminal. Ug bisan pag naluwas siya gikan sa dagat, wala gayud gitugot sa hustisya nga siya mabuhi. Apan iya lamang giwitik-witik ang mananap padulong sa kalayo ug walay dautan nga nahitabo kaniya. Now consistent kini sa gipamulong sa Ginoo sa Luke chapter 10 verse 19. Tanawa, gihatagan ko kamo og awtoridad aron yatakan ang mga bitin ug mga tanga ibabaw sa tanang gahom sa kaaway ug walay bisag unsa nga makapasakit kaninyo. Now, doon na ba'y kasinatian ang mga apostol nga nakainom sila og hilo? Wala naka-record. Ang gift of healing, kaning itapion ang ilang mga kamot aron maayo ang masakiton, nahitabo kini during the time of the apostles, pero nag-anam-anam og kawala mga kaigsuunan. Mao nga, sa pagsulat ni Pablo kang Timoteo, iyang gitambagan si Timoteo nga muinom og gamayng bino aron maayo ang iyang sakit sa tiyan. So wala na gitapiunan ni Pablo si Timoteo sa iyang kamot aron maayo. Unya ang kauban ni Pablo nga si Trofimo, iyang gibiyaan nga masakiton. So wala niya maayo. Naganam-anam na kini og kawala mga kaigsuunan. 2 Timothy 4:20. Nagpabilin sa Corinto si Erastus, apan gipabilin ko nga nagsakit si Trophimus didto sa Miletus. Mudangat kita sa ikatulong punto, kining exclusive sign. Kining mga ilhanan, eksklusibo kini nga nahitabo sa kapanahunan sa mga apostoles. Unsa man ang milagro nga nahitabo sa atong kapanahunan karon? Milagro sa pagpanglihok sa Ginoo sa kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo gamhanan. Mo kini milagro nga atong masaksihan. Wa mo kabantay nga adunay mga adik-adik, mga palahubog, adunay mga himabayi ug hinlalaki nga nangabag-o. Nabag-o, nausab ang ilang kasing-kasing. Muunay milagro. Muunay milagro nga atong gipangandoy nga mahitabo sa atong panahon karon. Mao gani nga nagwali kita sa pulong sa Ginoo, gumikan kay ang pulong sa Ginoo gamhanan. Kining mga extraordinary signs nga gibuhat sa mga apostoles wala na sa atong kapanahunan karon kay attached kadto sa apostolic office. Pero ang milagro sa atong kapanahunan karon mas mahimayaon gumikan kay bag-o nga kinabuhi ang moresulta sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Hebrews 4:12. Tungod kay ang pulong sa Dios buhi ug aktibo ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duha ang sulab ug modulot gayod bisan pa ngadto sa dibisyon sa kalag ug espiritu, sa parihong kasukasuhan ug lutalutahan ug makahimong maghukom sa mga hunahuna ug mga tinguha sa kasing-kasing. Now, adunay mga simbahan nga dili sila kontento sa pulong sa Ginoo. Gusto nila kining mga milagro kuno, mga sensational nga mga panghitabo, pero igo na ang pulong sa Ginoo mga kaigsuunan. Mo gani nga musangyaw gayud kita sa pulong sa Ginoo kay excited kita kung unsa ang mahimong bunga niini kay aduna magay bunga. Mo kini gitawag sa mga reformer nga sola scriptura. Isaiah chapter 55 verse 10 to 11. Tungod kay samara nga ang ulan ug ang niebe mahulog gikan sa langit ug dili mobalik didto nga wala makabubo sa yuta ug makapaturok ug makapatubo ug makahatag og binhi sa magpupugas ug pan sa mga mukaon, maingon man usab ang akong pulong nga mugula sa akong baba. Dili kini mobalik kanako nga walay hinungdan, nga wala makatuman sa akong tinguha ug wala nagmalampuson diha sa butang diin ako kining gipadala. Praise God. So, wala nay gikinahanglan pa karon nga dunay mga milagro, mga bakol nga makalakaw. Wala na, mga supernatural gifts, mga signs kini nga eksklusibo sa mga apostoles. Pero ang pulong sa Ginoo, ang kabag-uhan, ang milagro sa mga katawhan nga nabag-o ang ilang kinabuhi, mao kana ang nag-validate sa ministeryo sa pagpangwali sa pulong sa Ginoo sa atong kapanahunan karon. Ang Reformed tradition nag-hold gayod nga ang mga miraculous gifts natapos na. Si John Calvin, si Martin Luther, si John Owen, Jonathan Edwards, George Whitefield, Charles Spurgeon, Benjamin Warfield, mga kaigsuunan.
Warfield, ang iyang giingon, these gifts were part of the credentials of the apostles as the authoritative agents of God in founding the church. They necessarily passed away with the apostolic age. Natapos na sa apostolic age. Jonathan Edwards, these extra gifts were given in order to the founding and establishing of the church in the world. But since the canon of Scripture has been completed, and the church fully founded and established, these extraordinary gifts have ceased. Natapos na. Now, mahinungdanon usab nga consistent kini sa atong confession of faith. So, kining mga signs and wonders nga nagkauban sa ministeryo ni Kristo ug sa ministeryo sa mga apostoles, gidisenyo sa Ginoo in order to fulfill a purpose in a particular period in church history. Pero tungod kay kining mga gasa connected man ug dili gayud mabulag sa opisina sa mga apostol, sa dihang natapos na ang opisina sa mga apostol, si Pablo ang pinagkakatapusang apostol, natapos na usab ang mga miraculous age, extraordinary gifts. Ang atong mabuhat karon, atong isangyaw ang pulong sa Ginoo sa nagkalain-laing dapit mga kaigsunan, ug mag-expect kita nga milagroso ang pulong sa Ginoo. It is powerful, it is sufficient. Busa higala, wa ba kakabantay, bisan pagduna kunoy milagro kunuhay, dili gayod matandog ang imong kasing-kasing, magpabilin ka ng tig-a. Bisan pag dunay mga kahibulungang butang nga mahitabo, we just have to preach the gospel to you. Kinahanglan nga masayra nimo nga ikaw makasasala ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Kinahanglang masayra nimo nga si Kristo mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Kinahanglang masayra nimo nga igo na ang dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong aron mapapas ang tanan nimong mga sala. Ug kung ikaw maghinulsol ug mudangup kang Kristo diha sa pagtuo, ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna, among gipangayo ang bunga niini o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Kun mo balik siya, andam ka ba?
saad niya may ganting madawata. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.